madlabo sa lawas mo, kahapos kong sakit, kiantos mo, kaluwasan, ug kaayuhan na ang kumpon. Hello, good morning. Mabungahong kabuntagon mga igsoon, mag-start na to sa live. Pasensya nga dugay ta nakasugod kay napatay gibuhat. Pero ang importante, mag-live ta. Sa ning ipahiluna. Okay. Praise God. Sumusta yung adlaw ng mga igsoon, bag-o na po nga kabuntagon nga puno sa paglaom nga gitugot sa labang makagagahom kung naaman tay sayop sa kagahapon atong kuwaon ang leksyon ug atong i-apply karon. Karon ang bag-ong buntag nga puno sa paglaom igsoon. Naman may mga problema diha pero gipamata mo sa Ginoo kay naa siya'y solusyon ana. Again, mabungahong kabuntagon, magsugod na ta og live ug sa dili pa ko magpadayon ako mong gihangyo nga inyo nang i-mention inyong mga higala diri sa comment section igsoon. Unya just type at followers at highlight at everyone para makabantay sila ba, no? So ako sa diri igsoon, ako sa na-share. I-share sa na ako igsoon. Shout out 37 viewers this time. Okay. Ako sa i-share mga igsoon. Okay? So, again, mabungahong kabuntagon, Luzon, Visayas, Mindanao, ug tanang nagtan-aw karong taknaa. Salamat sa inyong gihatag nga higayon sa Ginoo mga igsoon taliwala ug sa unsa man atong gibuhat karong taknaa. Ug shout out sa tanan nga on duty this time pero naminaw ug namalandong sa pulong sa Ginoo. Unang-una ang gi-shout out ang tanang mga OFW sa lain-laing kanasuran, lain-laing dapit, lain-laing sa lain-lain nga sulok nining kalibutan. Mga OFW, mga seaman, unya mga naka-permanent residents na dihano, shout out ninyong tanan. And of course, shout out na ko ang tanang mga piniriso diha. Shout out na ko tanang mga jail officer, mga warden, tanang mga security guard, tanang mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines, tanang mga higala na to sa Philippine Air Force, sa Bureau of Fire Protection, mga LGUs, among pinalanggang Mayor Diris Clarin Bohol, Mayor Engineer Eugene Ibarra, gahapon mi nag-istorya pa mi. Unya tanan mga kagawad, mga abogado nga mga kailan ako, shout out. Tanang mga kapulisan, bisan asang dapit, Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagtanaw, maayong pagpaminaw, Campus Menya, Cebu, Tagbilaran City, Barracks, and shout out to Chief Batuan, Chief News, og si tanan akong amigo nga mga hepe, akong mga classmate during my criminology days,
among hippie diri nga gwapo sa Clarin Police Station, Chief Amba, ug sa tanan nga mga kapulisan nga mga duol sa akong dughan, dili lang muna ako tagsa-tagsaon kay nadugay man taon niya after this magkuha na pud mis among anak, no? So again, salamat sa inyong pag-atang ug pagsubaybay kanunay. And I just wanna say shout out to 173 followers of Mabungahong Kristohanon. And ako na yung shout out ako mga brad, no? Ako mga brad diha nga ugma na gyud Agosto 8 kabalo na mo, okay? Kabalo na mo no, advance happy 51st founding anniversary to all of my brothers and sisters around the world of Alpha Kaparo, okay? Ipataas nato kanunay si Kristo, kay mao nay sekreto nga motaas ang kinabuhi nato, kay sige lang tagsinggit og lunglib mahabang buhay. Pero dili nato ipataas ang Dios na buhay, walay mahabang buhay. Sekreto sa life extension, taas nga kinabuhi, kanang ipataas nato ang Dios nga buhi. Amen. Shout out sa nako ang mga brother ko sa Saya Skeptron in Arms, tanan mga igsoon, uban sa grasya sa Ginoo ipataas nato si Lord, no? Kung proud ta sa ato ang fraternity, mas proud ta dapat sa Ginoo. Amen. So mauna siya dapat God first na mga igsoon, no? Shout out bahay ni Kuya, Cebu City Jail, Lumbia City Jail, mga brad na ko na pertindaghana, shout out, okay? And naday ko i-mention, special mention, shout out din mga igsoon. Gikan ni sa mo ang brad, sa akong brad ni mga igsoon sa from our men's president, nagtanaw siguro ni karon og iyang asawa. So akong gi-shout out karon ang tag-iya sa Dada Agribit. Sakto ba ko ani? Dizon Cabalan og Marilyn sa Tungkil. Sakto ba ni? Og sa tanan daw niyang mga iyaan diha. Mga iyaan o iyano, mga kaliwat sa akong igsoon nga si Brad Jojo Junifer Alisaka. Shout out ninyong tanan, mayong pagpaminaw sa iyang pamilya, iyang mga kaigsoon ang tanan ug sa iyang asawa nga nagtanaw karon. Okay? So shout out Brad, salamat kay sa imong mensahe, no? Ug salamat sa kanunay kamaayo nimo ug sa you're very supportive sa ato ang ministry, no? Again, akong usbon ug balikon. Shout out sa tag-iya sa Dada Agribit na diri sa mua sa Clarin, sentro sa Clarin, no? Dada Agribit, no? Si Dada Agribit, Dizon Cabalan og Marilyn sa Tungkil. Tungkil ba ni sa Brad? Og sa tanan daw niyang iyaan. Okay. So, mao na siya, no? Sa atong iampo na Brad, imuhang mga namos akong prayer, okay? Kinsa maning ginganlan niya diri og Dizon Cabalan sa tag-iya sa Dada Agribit o kaning Marilyn, wala mo kailan ninyo mga igsoon. Namos akong prayer, okay? Prayer is so powerful. No, so God bless, Brad. Thank you kayo. Okay? So manano, shout out din ako ang San Remigio, Cebu. Na di akong manghod og si Brad Raddy Elliot nga magsigig atang sa akong live. Okay? And akong manghod sad sa Cagayan, sa CDO, si Sam. And akong gi-shout out dahil mga igsoon ng ato ang mga subscribers, ani nga page, mga followers, star senders, ato ang mga new followers, welcome kayo ni nga page. And I just want to encourage everyone to subscribe also sa ato ang YouTube channel. Libre ra na igso, no? Ang atong YouTube channel is Mabungahong Kristohanon gyapon. Unya nga to ang link igsoon. Mangutan na mo sa atong YouTube channel naa sa caption ani nga live. No? So para sa kamayaan sa Ginoo, after this sa live na to ako ning i-download. Nya i-upload na ko dito para mas dali magod ang YouTube, mas dali na to makitaan. Mas dali ra ta ka save ka download unya. Ug natay wifi atong i-download and then mulit ta sa balay, no, or wala tay data. Ang katong gi-save na to nga video, pwede ra na to tan-awon igsoon, no. Moy usa sa advantage sa kung naatay YouTube channel, no. So naghimo ko ning YouTube channel tungod kay daghan kay nag-message nako nga pastor pwede ka mag YouTube channel kay mao ni aron masayon ra, no? So granted, no. So mauna natay YouTube channel Mabungahong Kristohanon. Unya nga to ang link igsoon na sa caption ani nga kaning live na to, and then ini-click nimo dalhon na mo dito. So pwede ra mo free to subscribe for the glory of the Lord. Shout out to Brother Jomar Corsiga from Mabini. Kanunay gini siyang mag-message, mag-chat ko, pastor mag-live karon. Brother, nakasa kong prayer abanti ta para sa tinud-an na yung kabaguhan, okay? Victorious in any ways kay Jesus ang manalaban. Amen. GG, okay? So may uban dire. So let's pray. Igsoon kay anang
kuan man God, taon magkuha na sad mi sa mong anak, no, mauna nga di ta magdugay og shout out, no, kay murag nasulti naman ako tanan. General lang ako, no, tanan nga to all of the viewers this time. Salamat sa inyong pagtan-aw, sa inyong pakig-uban ako this time sa kahanginan. And I always pray nga and declare in Jesus name nga kamong tanan diha nga mangnananaw na amo sa maayong kahimtang kanunay, maayong panglawas o gitagbo sa Ginoo yung panginahanglan, puno sa pabor, puno sa panalangin, sa labaw makagagahom og labaw sa tanan duol mo sa Ginoo. Amen. God bless Pastor Brad, advance happy anniversary sa AKPO. Brad, nagkuan ako, no, advance happy 51st anniversary. Nag shout out na ko ganina, nag-rate na ko, Brad. Thank you, Brother Genesis Aying, and to Jose Maria, okay, a good friend of mine, police officer. Mayong buntag, Pastor James, mayong buntag sa Brad Sir, nakasa akong prayer, Jesus name. Okay, so let's pray. Hallelujah. Father in heaven, Lord God, once again, nagaduol kami diha sa imong atubangan karon uban sa kasing-kasing mapainobsanon among giila Ginoo ang imong pagkabalaan, pagka-Dios nimo, Lord God. Dili ka basta-basta nga Dios nga among gialagaran, among gisimba, labing balaan ka sa tanan, perpekto ka nga Dios. Ikaw ang among magbubuhat, kami imo lamang mga binuhat nga dili jud pareha nimo Ginoo nga masipyat. Apan Lord, salamat sa imong grasya, imong gugma, imong kaluoy nga ginabag-o matag adlaw. Sa dihang madalinas mi sa kadangog nining kalibutan na wala ka na puli pagpasaylo namo. Salamat kayo Ginoo. So Lord, again, thank you for this great privilege, Lord, nga nami chance nga maminaw sa imong pulong. Kay dili tanang tao karon Ginoo makapamati sa imong mensahe, sa imong pulong, but bulahan kami kay gitagaan mi nimong higayon. Apan sa dili pa mi magpadayon sa unahan susiha among kasing-kasing Ginoo. Kung namay mga babag ni ini, mga butang nga mo'y hinungdan nga imong pulong dili makapinitrit sa among kasing-kasing, kuhaa kini Ginoo, pasaylo ami, limpyo ami, balaan nami, himo aming takos Ginoo, aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo nining kabuntagon. Lord, ikaw lamang among iisa karon. Ikaw lamang among ipataas karon. Wala mi nagpasigarbo, nagpataas og relihiyon, pundok, simbahan, pastor, but the only name nga among gi-lift up this time is the name above all names, the name of Jesus Christ. So Lord, gipataas ka namo, and Lord God, as we listen to your word this morning, tagaimig kaalam nga lingit nun o kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon o kasing-kasing nga andam musunod sa imong pulong Ginoo. And Lord, I pray to all of the viewers right now nga imo silang panalanginan Ginoo. Bisan asang dapita maabot ni nga live kani nga video Ginoo, bisan pa man ang mag-replay ani Ginoo, imong ipabati, imong gahom, imong dihog, imong himaya Ginoo. Ang imuhang hikap Ginoo, imong ipasinati sa tanang viewers karon, bisan pa man Ginoo ang lihok sa Espiritu Santo. Lord God, ikaw lamang among ipataas karon again. And Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. And this is our prayer, Lord God, in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. So, let's start. This time we only have 73 viewers. So, ang uban makabantay, maybe busy sila igsoon, but mo tan-aw ra naman niya, mo replay na. Shout out to Sister Ami Amor Bagares Gabutin. So, usa sad ni sa ning bisita nato igsoon during our short vacation dito sa Cagayan, together with her whole family. Salamat kay sister o padayon pagpagamit sa Ginoo, ubos nga lagat sa Ginoo sad ni. So kabalo na ka na sa akong prayer, no. Regards sa imong husband. Okay? Brother Len Ligtas, maing buntag pastor, regards nimo Pastor Dudong sa Pantay. Regards ako, brad. Di ko kalimot ana. Mga karaang mga lagad sa Ginoo. Okay? So shout out to Brother Lord James Talingting of Czech Republic. Naka-memorize na ko, brother. One of our subscriber, and Maria Victoria Perez Angkot, one of our subscriber also. So shout out, sister. Okay, so again, before we start sa atong pagmawalan ng pulong sa Ginoo, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section, and to type at followers, at highlights, and at everyone. Okay, so
70 plus viewers this time, it's okay. Kay mo replay naman na sila igsoon niya. Gato silang pabuton. Madugay ta. Okay? I love you. Mabungahong kabuntagon, Pastor. Greetings from USA, and I guess gabi ron da sister, no? So nag-chat pa mi ani ganina. Nakas akong prayer, sister. Kabalo na ka. Okay? Amping kaya. Hello, Pastor. Salamat sa kanunay sa pagpambit sa pulong sa Diyos. Watching from Luon. Tagaluay, si Pastoram. Dahil ni Pastora Bergie. Regard ko sa ngayon ako dahil, Santiago. Okay, og sa imuhang partner nga si Pastor. Okay. Praying for next vacation ninyo diri CDO, Pastor, para sa milagrosong pagpangliok sa Ginoo na pud soon. Okay. So, kuan siguro, sister, murag next year pa siguro. Bakasyon or December, ari Miss Jensen. Okay, mauna man namong kuan pod kay naman dito ang family pod sa akong wife. Praying for good health. Pero from Jensen, pwede rin mo biyahe pa doon sa Cagayan. Di ba? Magbus, layo po rin. Depende lang God willing. Praying for good health, protection, mataglakaw, Pastor, financial support. Okay. Bongrorua. Okay, let's start. Okay, we're almost 80 viewers. Maayong buntag, Pastor. Lanog-lanog na pod, imong tingog kay akong giblutot. Bag-o lang na human og laba sakto naka-live ka from Sister Jennifer sa Sidor. Sige, birahe. Thank you, Sister, sa blutot. Daghan tag followers ngayon na ang ilang tirada i-blutot. Hello, watching from Sibulan, Negros Oriental, from Brother Mascardo Albert Refi. Okay. Thank you, Brad. Thank you for watching. And Sister Anna Migsoko, sige naman yung tanaw. Thank you for typing at everyone. And good morning to Brother Robert Cabanyero. Okay. Watching from Cebu City. Good morning, Sad Igsoon. Imelda Fernandez. Taga-asa ka, Pastor, from Klitz Akela, taga Bohol, Bujol, Gajud ako. Watching from Negros, Chi Banhaw. Watching from Naga, Cebu, Glen, Orongan. Okay. So, let's start. Okay, our text for this morning. English next on. Okay. Praise God. Is taken from Romans chapter 12, verse 2. According to Saint Paul, in the book of Romans chapter 12, verse 2. Nagingon siya diri. Mao pa pag-uli nako gikan trabaho, Pastor. Hihi. Alauna 31. 8:31 pa diha, no? Okay. So hapit 12 hours ang kuan. Sakto ba ko advance diri sa Pilipinas. Okay? So again, our text for this morning is taken from the book of Romans chapter 12 verse 2. Kung basahon igsoon, according to Saint Paul. So before we proceed, anyway, our topic for this morning is about our mind. No? The mind is a battlefield. No. So once we win the battle, or we won the battle in our mind, then mudaog sa ta sa gawas. Sa una-una pa lang daan igsoon, mudaog na sad ta sa gawas. Okay, mao na. So tagaan ta mo usay sikreto nga magmadaugon ta sa una-una pa lang nato. Okay? So atong pasultihan ang Biblia kung sa una-una bagyod, no? Kung unsa ka importante ang una-una, no? Nga kana bitawng para makadaog gyud ta sa tanang battles nato, no? Unsa ka importante siya ba? Kabaital ang rule sa ato ang mind para makadaog ta sa tanan nga mga battles nato, mga temptation. Okay? So mao ni igsoon kung basahon, no? According to Saint Paul in the book of Romans chapter 12 verse 2. Listen, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. See? Mind. It's all about mindset. Mindsetting igsoon. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, blessing, and perfect will. Okay? Again, basahon ako igsoon. Romans chapter 12 verse 2. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is,
His good, blessing, and perfect will. Ang Diyos magapanalangin sa imbalaang pulong. So this morning, i-remind ta ni St. Paul kung unsa ni ka-importante ang atong unahuna sa dihang makigubat ta, no? Sa mga tentasyon, sa dihang makig-away ta sa mga offer ni Satanas or sa mga atake sa away, ni sa kaaway igso, no? Unsa ka importante ning atong unahuna. Kaya ang tinuod igsoon, ako ning balikon sa akong as what I have said a while ago. Our mind play an important role, a vital role sa pag-atake, so sa pag-battle na to sa temptation. Sa una-una igsoon, kung mudaog na ka, daog na jud ka sa gawas. Okay? That is why St. Paul said, do not conform to the pattern of this world, but be transformed. No? Iyak ni siyang gipahibaw na to nga, but be transformed, okay, by the renewing of your mind, no? Kinahanglan bag-uhon dyan na to, atong usbon ang atong unahuna igsoon, no? Once ma-renew ang atong unahuna, mausab ni ang atong unahuna, mahimo na ning mindset of Jesus Christ igsoon, then it is easy for us, okay, nga to overcome every temptation. Okay? Kung ang atong una-una igsoon, na bag-o na kini, na transform, na renew na ni siya, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Okay? Then, sayon ra kaayo igsoon pagdaog ang mga offer sa yawa, sa gawa sa ang atong mga makita nga temptation igsoon, dali ra kay na dag-on. Once our mind na renew na siya. Once na-transform na, and then, ang atong mindset na lahi na, no? Mindset na ni Christ. We have already Christ's mindset. And then, it's so easy for us to overcome temptation. Yan naman kaingon mga pastor? Diha, wagikan. Amen? Mano ni ingon si Pablo igsoon. Sa una-una ra ang sikreto ni Pablo. Because Apostle Paul also, kanabitang, nakasugat siya, no? Experience it, no? Si Apostle Paul, naka-experience siya og mga tentasyon, no? Naka-experience siya og grabe nga mga gubat, hagits kinabuhi. So, nasuta ni Pablo nga ang kani atong una-una, nag-play ni siya og importante kayo nga role para maka-overcome ta sa mga struggle, mga battles na to, temptation, nga atong makita. Ang uban, maingon, sagaran, magod pastor, magsugod sa mata. Yes, sagaran, most of the time, magsugod sa mata ang temptation usay sa atong dunggan, makadungog tag dili maayong istorya, makadungog tag offer diha unsa da. But most of the time, mata mag-start ang temptation. Now, mata mag-start, nagtanaw ka sa sitwasyon, nagtanaw ka sa imong kaluyahon, unsa man sa nagtanaw ka sa offer sa yawa, mata. But igsoon, I just want to tell you frankly this morning, bisan pag makakita ka bisag unsang klase sa offer sa yawa, once ang imong mind igsoon una-una na renew na ni, na transform na through the word of God igsoon, through the power of the Holy Spirit igsoon, then dili ka yano sa yawa igsoon pagtintal. It's so easy for us to overcome temptation. Why? Because our mind na renew na siya, na transform na siya igsoon. Amen. Diri pa lang daan igsoon kung midaog na ka, di na nakasulod sa imuhang kasing-kasing. Anak man na siya, mata or igdulungog, mata, una-una, then kasing-kasing. Once gipildi na nimo ang tentasyon sa una-una pa, wa pa kalihok ang imong kamot, wa pa kalihok imong lawas igsoon, it means nga, daog na kadaan sa una-una, wala siya kasud sa kasing-kasing. Kay once ang tentasyon igsoon, nga absorb sa imong una-una, dili ka kamao mo sukol kay wa pa ma-renew imong mind igsoon, and then imong gitugutan nga sa from mind ming sulod sa kasing-kasing mugawas gina, because according to the word of God, sa kasing-kasing gina unsa ang nasa imong kasing-kasing mugawas gina. Once ang temptation imong gidawat, giabsorb nimo ning sud sa imong unahuna, wa ka kalupig sa unahuna, din hinaog sa kasing-kasing, mulihok sa na imong kamot, mulihok imong tiil. Okay? Muhimo na ka, mutik na kag action. Once ang tao mo take na action sa pagpakasala, meaning, ning lihok lang siya sa sugo sa iyang kasing-kasing. Remember mo sa gingon ni Jesus? No? From the abundance of the heart, the mouth speaks. The same as that, igsoon. From the abundance of the heart, ang atong body mo lihok sad. Kung unsa ang nastong kasing-kasing mo lihok siya.
As what I have said, Igsoon, kung sa unahuna palang daan, Igsoon, napildi na ka, kay imong pauyunan ang tentasyon. You allow the temptation nga mo absorb sa imong unahuna, unya nag-meditate ka, and then imong gitugutan nga hiningnaog sa imong kasing-kasing, di kalikayan, pila ka segundo og minuto mulihok imong lawas, unya magpakasala ka. Nga naman, kay wa man nimo gidaog sa imong unahuna, minglugsong siya padong sa kasing-kasing. Apan sama sa gingon ni Pablo nga i-renew na to itong unahuna. Okay? Atong i-transform atong unahuna. Dili ta magpauyon. Unsay gingon, do not conform to the pattern of this world. Kay normally, ang mga tao sa kalibutan karon, pauyunan lang nila ilang unahuna mga makailibgon, no? Mga kalibutanong kailibgon, once musulod sa ilang unahuna, pauyunan lang nila. Maunay pattern, maunay custom, maunay behavior sa kalibutan lun sa mga tao sa kalibutan. Tanan nga mga dautan nga ma-absorb sa ilang unahuna, pauyunan nila. Mao na ingon si Pablo, ayaw mo panundog. Do not be conformed to the pattern of this world. Kay mga tao sa kalibutan karon, once makakita sila tentasyon, maka-encounter sila mga matrigger ang ilang mga kailibgon ba, kaulag or something ingana igso, no? Ang kalibutan normally pauyunan nila silang unahuna, pasudlon sa kasing-kasing nga mulihok sila. Mao na si Pablo ningon na do not be conformed. Magpalahi ta. No, dili ta magpatakod kung dili kita ang manakod igsoon. So sa unahuna pa lang daan atong dag-o, no, mao ning ingon siya mga igsoon, but be transformed. Okay? By the renewing of your mind, transform the renewing of your mind. Now, before we proceed, the question is, Lord, or Pastor, or Brad, igsoon, how can we renew our mind? Unsaon man ang pag-renew, unsaon man pag-transform, kalisod ba ni Pastor? Wa ko'y mahimo, Pastor. Tara, tagaan ta mo si Pablo gyapon. Si Pablo expert og ngani. Ingon si Pablo sa the book of Philippians chapter 4 verse 8. Mao ni sikreto ni Paul. Si Paul igsoon, gisulat ni Paul kay si Paul nakasinati ani. Okay? Because I believe di ka basta-basta makasulti og usa ka butang kung wa nimo na sinati. Parehan ako. Ingon ko nga Ginoo milagroso mo bag-o kay ako nabag-o sad ko niya. No, something ana no si Paul sad. Si Paul nakasinati og grabe mga struggle, mga temptation, no? Daghan kay siya mga nasugatan. Pero ingon siya nga be transformed by the renewing of your mind. Ari ra gina magdaog tanan sa unahuna. Ang tentasyon diri ra na magdaog. Usahay san makasata kay nagpauyon ta sa tong giunahuna. Okay? Mano yung si Paul nga i-renew, i-transform niya. How? Dara ang answer si Paul gyapon. In the book of Philippians chapter 4 verse 8, Apostle Paul says, finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, and whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Okay? So, maoni ang ngay na to i-absorb sa itong unahuna. Mauni siya ang usa nga makapatransform sa itong unahuna. Mauni usa nga makaparenew, makapausab sa itong unahuna igsoon. Once ang atong tugutan nga i-absorb sa itong unahuna, atong tugutan nga mosulod sa itong unahuna igsoon, atong dawaton, kanang mga butang nga matuod, tinuod, no? Noble, no? Tinuod, right, pure, putli, no? Admirable, lovely, no? Excellent or praiseworthy. In other words, kung imo ni siyang sabtan, kung imo ni siyang pamalandungan, puro siya mga positibo. Amen? So, usa sa makapa-transform na nato, ma-renew atong mind is, atong tugutan nga ang mga langitnong panghuna-huna, langitnong butang, labaw sa tanan, pulong sa Ginoo. Balaod sa Dios, mao'y ipa-absorb na to. That is why I encourage you, brothers and sisters in Christ, to meditate the Word of God day and night. According to Joshua 1:8, diba? Day and night. Okay. Magtuon ta, mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. The more we spend time in the Word of God, the more His Word ma-absorb sa itong unahuna. Okay? And when the Word of God, mi-absorb siya sa itong unahuna, igsoon, misulod siya, igsoon. Mauna siya ang moment nga mag-start na og ka-transform atong mind. Mag-start na og ka-renew atong mind. No? Because the Bible tells us that in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word mismo was God. Siya mismo na ang pulong sa Ginoo. So sa diyang atong tagaan og dakong panahon igsoon ang pulong sa Ginoo. Musulod mismo. And then the mindset of Christ, no? Slowly but surely, ma-develop na siya sa imong unahuna. Kuha? Ang mindset ni Christ, ma-develop na siya. Why? Why, Pastor? Makaingon ka. Why? Because we spend quality time in His Word.
And the more we spend quality time in the Word of God, Biblia, Balaang Kasulatan, the more na siya ma-absorb na to. Musulod sa itong una-una. Once ang pulong sa Ginoo, musulod sa itong una-una, His Word is so powerful. Amen? The Word of God, mao'y rason, may hinungdan nga naka-overcome si Jesus sa temptation. Kinumdo mo, itong itintal siya. Kung ikaw anak sa Diyos, himuang pan kining bato. Unsay gisagpa ni Jesus, ni Satanas, pulong sa Ginoo. Nag-ingon ang Balaang Kasulatan. Naisulat na. Unsay naisulat? Pulong sa Ginoo na. So Jesus, nag-quote siya og Word of God. And because of that, napildi ang yawa. Wa siya matintal. Jesus overcome temptation by the Word of God. Comes out from His mouth. That is why I want to encourage everyone to spend quality time in the Word of God. No matter how busy you are, igsoon, there's so many, you have so many responsibilities every day, trabaho, negosyo, pag-eskwela. Ayaw jud katugot, igsoon, nga malipat ka. But see to it, igsoon, spend time sa Word ni Lord. The more we spend time in the Word of God, the more nga dako tag panahon natay quality time sa pulong sa Ginoo. Basa Bible. Wa man kayo girang Bible pero imong cellphone sure ko nga na kay Bible kung Kristiyanon ka. Basa sa imong mga bikan time, basa igsoon. The more ka magbasa sa pulong sa Ginoo adlaw gabi, the more siya wa ka kabantay ning suod sa siya. Mi absorb siya. Ning absorb. The more His Word ning absorb sa atong una mauna siya makaparenew. Mauna siya makatransform. Why? Makatransform sa atong mind. Why? Because the moment we face temptation, mukalit man to og pitik ang pulong sa Ginoo nga ning suod sa atong una. Di ba? Tik, uy, nagkabasa man ko ani kay bawo ko aning salida, ayaw jud ilara di monyo kabantay mo. Usa nga makaparenew, makatransform sa tong mind, makausab sa tong mindset is the Word of God. Mao nga si Paul, think about such things, no? Unsa tong mga maayo, unsa tong mga nindot nga butang, matuod tinudwa may laing tinuod nasa pulong sa Ginoo. Way laing matuod sa tanang matuod, tinuod sa tanang tinuod, igsoon, mahanaw man ang langit ug yuta pa ng pulong sa Ginoo, mubarog na. So naa diha ang tinuod, ang matuog, ang matuod. No? So mao na ang ato ang kabisihan dapat. Ngayon dagag mga Kristohanon karon nga pirminti mapildi sa mga tentasyon. Ngayon dagag mga Kristohanon karon, even bisig na sa ministry pildi, repent and repeat, sig balik-balik, kapoy sig balik-balik, hangat na kayo, mo hangata. Nga naman, because you are spending too much time in social media than Biblia. Kuha ninyo. Usay dagang kay Kristohanon kasi bagsak bangon. Nga naman na, wala makakatuon kayo naman. Kuwang sa Word. Kuwang nga matransform. No? Kuwang igsoon nga ma-renew ang mind. Nga naman, wala laing makaparenew sa itong mind. The Word of God. Amen? The more we spend quality time in the Word of God, the more His Word ma-absorb na to. Sa diyang ma-absorb na si Lord is He is the very Word. Si Jesus igsoon ang Ginoo, di ba? And the Word becomes flesh. Okay, siya mismo ni atong gibasa. Now, the more siya nato basahon ang pulong sa Ginoo, the more ma-absorb siya. And then the mindset of Christ, slowly but surely anam siya ka-develop sa atong una-una. Ang ato ang mindset, own mindset mahimo na ning Christ mindset. Okay? And that way totally ma-transform, ma-renew ang atong una-una. Amen? And then, for that, igsoon, it's so easy to overcome temptation. Nga nung nakasulti ko, sinati sa nako, igsoon. Once ang atong una-una, puno sa pulong sa Ginoo. Dili basta-basta, makayano-yano nimong demonyo. No? Di makabasta-basta. Tanawa, the Word of God is so powerful. Diba? Again, akong balikon, si Jesus. How Jesus overcome temptation with Satan. Ang tubag niya pulong, nag-ingon. Nag-ingon ang kasulatan, maulay simbaha ang Ginoong puro pulong. Gilamparo, bali-bali si Satanas sa pulong sa Diyos. Mautong ang yawa, ikso na pulan. Ug wala magdugay, ning biya si Satanas. Yaming tunga ang mga anghel nga nag-atiman ni Jesus that time. Why? Jesus overcome temptation by the Word, true, because of the Word of God. The same as nato. Amen? Dire mag-start, mind. So, for us, igsoon, para atong masabtan ang katuyuan sa Ginoo, no? Atong masabtan, igsoon, ang iyahang planos kung kinabuhi. Ang atong pagkatinawag, and then, dili ta mo sabay, no? Do not conform
to the pattern of this word. No, dili ta magpauyon. But atong i-renew, okay? Itong nahuna igsoon. Og unsa ang makapausab ani mindset nato? The word of God. As what I have said, the more we spend time sa word ni Lord, the more His word musulod ni. And slowly but surely, His word will change our mind, our mindset. Slowly but surely, the mindset of Christ will be developed. Dire, ma-develop siya. So, ang imong kaugalingong mindset, mausap. So, malahi ang imong panglantaw sa mga tentasyon. Malahi imong panglantaw sa mga unos. Malahi na ang imong panglantaw sa mga pagsulay. Malipay na ka, kay ingana man ang mindset ni Christ. Imbis mo sukol ka, imong tubagon, imong adtuon tong nagpakauon mo, karon lahi na, magpaubos na ka. Why? Because the mindset of Christ na develop na sa imong una-una. Okay? Kasi Jesus, kapila gilutos, gisagpa, gisikaran, wa mo sukol. Okay? Wa siya mingon, pwede ka, ang kalayo sa langit mo na, og sunugon ka. Wala, pwede na buhaton ni Lord. But He chose to walk in humility, nagpaubos siya, igsoon. So what I have said, igsoon, ingon si Paul, sikreto ni. Sikreto nga maka-overcome ta sa mga temptation, huna-huna palang daan. Kung gusto tayo igsoon nga, dili tayo yanuyanuhon, dili tayo daog-daogon sa panuway. Ang atong huna-huna, ato ni siyang i-renew, atong i-transform, dili ta magpauyon aning mga huna-huna, aning kalibutan, aning mga tao, aning kalibutan, igsoon. Ato ni siyang i-transform, kay why? As what I have said, our mind is the battlefield. Huna-huna palang daan, magrigor, diri na magbugno, kabantay mo, tintalon mo, Jesus name, huna-huna ni mo na, huna-huna, di ba? Kabantay mo, sa huna-huna na magsugod, igsoon. But, if our mind is filled with the Word of God, puno, nag-overflow ang Word ni Lord sa atong mind, igsoon. Kada tentasyon, naay mo kalit og hagbong verse, kabantay mo, kasi kasuwayan na, no? Every time nga mo atubang ka sa temptation, naay mo rag mga verse ba, magpusot-pusot, chuk, chuk, diba? Resist the devil. Pak, naay mga verse daghan. Ngano man na, kay imong utok, puno man, imong una-una, puno sa pulong sa Ginoo. O katong pulong sa Ginoo, normally, natural ra na niya nga mubag-o sa itong una-una. Amen? Ang atong mindset nga karnal kay ba, nalahi na igsoon. Amen? So, that way, it's so easy for us to overcome temptation. Kay na-renew naman atong una-una. Okay? Na-transform naman siya. Huna-huna palang daan, no? Daog naman ka. So, once mo daog ka sa imong una-una, di na munaog sa imong kasing-kasing. Kaya ako mong gibalik. Once mapildi kasi mong una-una, kay nagpauyon ka igsoon. Kay wake po ka, ang imong una-una po, dili puno sa pulong sa Ginoo, kay busy kay ka. Wakay panahon sa pulong sa Ginoo. So, wakay panahon sa word ni Lord, weak ka. Luya ka. Okay? Kay ang kanang pulong sa Ginoo, pagkaon man na. Tanawang tao. Mga tao mo kita, di ba? Wa man gyud ili na to. Titantanan mga tao, di ta mo kaon, unsay buhaton to, maluya ta. No? Wa ta igong kusog. Ngano man ka gutom ang ko, pastor brad, gutom kayo na. Why di ko kondisyon kay gutom ko, ako ka pamawa ko ka paniud to. Ingana sa datong spiritual life. Once dili na to, wa na to ma-feed sa word ni Lord, igsoon. Luya ta, huyang ta. Okay? Huyang ta pag atubang sa tentasyon. But if the word of God atong gipapuno sa atong hunahuna igsoon, din kondisyon kay ta. Ano, puno man eh. And then, aside from that, mauna siya yung word, His very word, makapatransform, makaparenew sa itong mind, mausab itong mindset, ang atong own mindset, mahimo ng mindset of Christ, and then, malahi na itong panglantaw. Malahi na itong panglantaw sa matag sitwasyon, lahi na. No? Kamauna ka, musukol nga naman, diri palang daan, daog naman ka. Abi nga, prangkahan mo once, ang atong mind na-renew na ganyan, totally na-renew na, na-transform na by the word of God, maglisod ang yawa nimo. Ang yawa maglibog, ugunsaon ka pagbagsak. Ang yawa maglibog, ugunsaon ka niya pagtintal. Ang yawa maglibog, ugunsaon man ako ni nga di man mo undang pagpangalagad sa Ginoo. Ako nang giatake iyang pamilya, iyang bana, iyang asawa, akong gigamit iyang mga anak nagpapadlong. Di man mo give up, unsaon pag give up na imong mind na change naman into mindset of Christ. Kaysa mindset ni Jesus, wala sa iyang bokabularyo ang mo give up. Ning lahotay si Jesus ayang mission nga lisod kaayo. And once we have the mindset of Jesus Christ,
Satan dili basta-basta makabira na to paubos. Dili ta yano-yanuhon sa yawa igsoon. Kung dili ato siyang tamak-tamakan. Amen. And as always, when we have the mindset of Jesus Christ, we are always on the winning side. Naata kanunay sa kadaugan. Kaya nga naman, as what I've said, diri pa lang daog na ka. Una-una pa lang. Di na nakasud sa kasing-kasing. Ug di na nakalihok. Kaya sama sa gingon, ugwik ka. Kaya ang imong mind is, dili siya puno sa pulong sa Ginoo. Di dyan nakalikayan igsoon nga, pauyunan ni mong tentasyon. Okay? Pauyunan ni mo siya, unya, antun mo sulod sa kasing-kasing. Once munaog nagali ang tentasyon sa kasing-kasing, di dyan nakalikayan, pila ka minuto o segundo, mulihok na imong lawas. Muhimo na kagsala. Nga naman, ang imong kasing-kasing ni resulta na. Pero kung ang imong mind igsoon, na-transform na, na-renew na through the Word of God, kay imo man gipuno ang imong unahuna, gipa-absorb man imo kanunay, matag-adlaw ang pulong sa Ginoo, nag-awas man. Sa diri palang daog na ka, di na kasod kakanaog sa kasing-kasing ang offer sa yawa. Amen. Ingana ra ang, for me, is the best strategy to overcome temptation. Diri na tanan. Amen. Huna-huna. Diri palang dag-o na nato. Madaugon gyud ta sa gawas. Kung mudaog ta sa battle sa sulod, it means mudaog ta sa battle sa gawas. Kaya ang tinuod magsugod na og away sa sulod. Then mo resulta sa gawas. Kung napildi ka sa gawas, meaning sa sulod pildi na kadaan kuha. Apan kung ningdaog na kadaan sa una-una, ningdaog sad ka sa gawas. That is why Saint Paul ning sulti this morning, i-renew yung una-una. I-transform. And the best way to transform and to renew our mind is atong punon, i-absorb. Ingon si Paul, puna inyong nahuna sa mga matuod, sa mga tinuod, sa mga putli, mga butang, sa mga positibo. O asa makita ang mga matuod nga pulong, mga tinuod sa pulong sa Dios. In other words, laktod nga pagkasulti, puno na itong nahuna sa pulong sa Ginoo. Once mapuno ang atong nahuna sa pulong sa Ginoo, and according to the book of John, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word mismo was God. It means nga si Lord mismo, gipasulod na to sa itong nahuna. Once si Lord musulod sa itong nahuna, igsoon. As what I have said earlier, slowly but surely, ma-develop ang mindset of Christ. Amen? Nga malahi na ma-renew na itong nahuna. Ma-transform na ta. Amen? Nga mao na malahi na itong panglantaw sa mga butang, sa mga temptation, ato lang katawan, kagamay ng pagsulaya. Salamat Lord sa mga pagsulay, pero sa una mo hila ka. Sa una maluya ka, mo ampo, kay gana mo basag Bible, kay gana mo prayer meeting, kay gana mo simba. Pero sa diyang na-change ng imong own mindset into the mindset of Christ, magkatawa ka, kagamay, Bisag mawa pa mong tanan ako. Basta ang Ginoo magpabili na ko, mupadayon kog abante. That's the mindset of Christ. Never give up and no turning back. Amen. Again, the Word of God reminds us this morning sa itong unahuna, i-renew, i-transform. And the best way, spend more time, quality time. Joshua 1:8 in the Word of God. The more we spend quality time in the Word of God, the more His Word mo absorb. The more His Word igsuon mo sulod. Huwag kakabantay. Ning sulod na gyud ang Spirit ni Lord. Ning sulod na gyud ang Ginoo imo na gyud gipasulod. Kay siya man na ang pulong. Di ba? Sa sinugdan mao ang pulong, ang Dios mao ang pulong. Di ba? Unsay tayo wag na basta siya ang pulong. And the Word was with God, and the Word was God ning sud. And of course, once mo sud si Lord sa imong hunahuna, ang imong mindset lahi na gyud. Ang panglantaw sa Ginoo, mahimong panglantaw na nimo. Ang pangunahuna sa Ginoo, posible nga mahimong pangunahuna nimo. Mawa na, mausab na ang imong unahuna, ma-transform na imong unahuna, ma-renew na imong mind. And that way, it's so easy for you to overcome all the offers of the devil. Maka-overcome ta unsa may mga offers sa kaaway. Why? Because we have the mindset of Christ and our mind is already renewed, already transformed. And that way, we live a victorious life in Jesus' name. Ana ra ka simple igsoon. Pastor, nganong nakaingon man kana? Diha ko gikan. Ug mao na akong gihimo karon grasya ug kaluoy sa Ginoo. Igsoon. Gitintal mo. Gitintal sad ko. Igsoon gisulayan mo, gisulayan sad ko. Igsoon gilutos mo, gilutos sad ko. Igsoon gibugal-bugalan mo, gipakawawan mo ako pod.
parihata. Pero grasya sa Ginoo tungod kay by the grace of the Lord and by the help of the Holy Spirit na develop ang mindset ni Christ sa kung unahuna. Wa ko mapiktuhi kung dili nakakatun ko pagsayaw-sayaw taliwala sa mga unos pagkat kasama ko ang Dios pinagi sa tabang sa Ginoo. Amen. Ingana sad again sa hunahuna palang daan kung daog na ka, daog sad ka sa gawas. Apan kung sa hunahuna palang daan pildi na ka, mapildi sad ka. Para mo daog ta sa hunahuna igsuon ato ni siyang i-transform atong mind, atong i-renew. Ug unsa to ang para ma-renew atong mind? The Word of God. Tagaig tas taas ug higayon ang Ginoo. Ang pulong niya. No? Punay mo hunahuna sa mga pulong sa Ginoo. Kay mauna siyang iyang pulong may makaparenew, makapalimpyo, makapatransform sa atong mind. And once the mindset of Christ ma-develop sa imong unahuna, ma-develop nimo, then ang yawa maglibog nagunsay ang buhaton aron mabackslide ka. Ang yawa maglibog ug unsay kung buhaton nga maluya ni sa ministry, wala. Maglibog ang yawa. Amen. And magpuyo ta nga madaogon kanunay. Mindset igsoon. It's all about mindset. Amen. That's the word of God. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much for your word this morning about mindset of Christ. Salamat Ginoo sa bag-ong pagtulunan. Imo ming gipahinumduman kung unsa ka importante sa mga nahuna nga i-renew, i-transform by your word. Kay sa panahon nga gitintal ka Lord, pulong sa Dios ang imuhang gilabay sa kaaway. So it means Lord nga kami sad nga followers nimo kinahanglan nga puno mi kanunay. Ang kanunay nga mga pulong nga ma-absorb namo sa mga nahuna ang pulong nimo. So Lord, I pray to all of the viewers right now. Tagay mi kanunay o kagutom sa pagbasa sa imong pulong kay maunay pagkaon sa mong kalag, Lord God. Lord, himuo aming adik kanunay Ginoo, excited nga di mi mahiluna sa matag adlaw gabi nga dili mi kung dili mi makapamalandong sa imong pulong, Lord God. Lord, again, tagai mi kadasig kanunay nga muhatag mi og higayon sa pagbasa, pagtuon, pamalandong sa imong balaang pulong. Naging mo sa imong pulong Ginoo sa the book of John, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ikaw na mismo among gitun-an. And the more we meditate your word, we study your word, the more your word mo absorb sa mga unahuna. Ug mao na siya makapatransform, makaparenew sa mga unahuna. Lord, thank you for your message, for your word this morning. Holy Spirit, salamat kaayo sa mensahe nimo, sa revelation. And Lord, I pray from now on, bisan taliwala sa among kabisi, among mga trabaho, ron sa man among mga responsibility everyday, dili gid mi mahiluna kung dili mi makabasa og Biblia Ginoo. Dili mi mahiluna kung dili man namo mapakaon among kalag Ginoo sa imong pulong. Lord, asiga mi, pahinumdumi mi kanunay Ginoo nga kinahanglan mo hatag mi panahon sa imong pulong. Kay mao nay sikreto aron mabag-o among unahuna. Mao nay sikreto aron ma-renew, ma-transform among unahuna ug diha namo makatunan, diha namo mahibaw-an ang imuha jong kabubuton sa mong kinabuhi. Ug diha namo mahibaw-an Ginoo, diha namo matagamtaman ang kadaugan sa mga offers sa kaaway Ginoo. Dalaygon ka Lord, thank you so much Lord God. I pray to all of the viewers again this time, to all of the people who are watching this time nga muhatag jud mi higayon Ginoo nga mamalandong sa imong pulong Ginoo. Aron makabaton gyud mi Ginoo og kabag-uhan among unahuna Ginoo. Gusto mi Lord nga mupuyo ka sa mga unahuna, imong pulong mupuyo kanunay. Every day kanunay siya Ginoo. Para ma-renew among mind, ma-transform, and then kung naay mga tentasyon nga muhapak namo diri pa lang daan sa unahuna mapildi na tungod kay imong unahuna puno kayo sa imong pulong. Salamat Lord, I pray nga dili nimo labayng kawang kaning among nadungog karon, but amo ning i-apply sa among kinabuhi. In our daily walk with you, we're gonna apply this word, Lord God, message sa among Kristohanong kinabuhi. Because this message mag-lead namo ngadto sa kadaugan Ginoo. Salamat Lord, thank you Holy Spirit, and this time I continue to pray to all of the viewers around the world, Lord God, kutob sa makakitaan ni Ginoo.
I continue to pray for them right now, Lord. Unsa man ilang kahimtang, unsa ilang gipanginahanglan, unsa ilang mga problema, unsa ilang gidaladala, ang uban naaman sa depresyon, unsa ilang mga battles, ilang mga struggles, Lord God. Unsa ang pinakagusto nila nga milagro karon, Lord, I pray. Mamuhat ka, Ginoo. I pray, Lord God, nga imong gahom mo intervene sa ilang kahimtang karon. I pray, Lord God, nga imong milagrosong kamot mo hikap, Ginoo, sa ilang sitwasyon karon. In Jesus' name. Lord, you're the God of Moses, God of Abraham. You're the God of Isaac, of Jacob. You're the God of Paul, of Peter, of John. Naghimo kag mga grabe, kadagko, kay bulungan, dili katuuhan nga mga milagro. Niaging mga kapanahunan. And according to your words in Hebrew 13:8, you're the same yesterday, today, and forever. In other words, the same God, the same Jesus, nga gidaig, gisimba, gialagaran nila ni Abraham, nila ni Pedro, ni Juan, ni Pablo, ikaw sabang Diyos nga mong gilagaran karon. Og makahimo gyapon kag milagro sama sa imong gihimo kaniadto. So Lord, I pray in Jesus name. Unsa man ang milagro nga gikinahanglan sa mga viewers karon, imo kanang ipakita kanila sa pangalan ni Jesus. Thank you, Lord. We claim it by faith in Jesus name. Salamat, Amahan, amo kining giangkon kadaugan daan. Ang milagro among gidawat karon, unsa man nga klase nga milagro sigon sa among gikinahanglan, amo kining giangkon karon, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Ug mao kini among pag-ampo, Amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan, pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo nga mao among bugtong agalon ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. Sakto alas 11 kapin. Magkuha na mi taod-taod. So that's all for this. Ay, love. Nakasawa. Yung gwapa kayo. Yung kalidugsud. That's all for this morning, brothers and sisters in Christ. And before na ko ni-end, akong ibalik sa tanang himaya o dungog sa tumbuhi nga Diyos. Salamat sa inyong pagpakig-uban, mga igsoon. And before I end this, igsoon, ako na yung remind ng uban. Dali lang. Kung gi-remind, dali, baka gipangita ka, dara. Okay, so akong gi-remind mo igsoon nga, don't forget to invite your friends to follow our page. O sa ato ang YouTube channel ay kalimot pag-subscribe. Ang link nasa caption ani nga page. Live, okay? Sakto, brother, oy. So, magkuha na mi sa akong anak, okay? Brad, amping. And brother, Rob, Bitonyo, way, sipiat yun eh. Dalagon, hangtod sa hangtod. Salamat, Pastor. Miss you all. God bless you, brother. Kita tapuhon. Salamat kay brother. Nakahuman ko, kuha na ko sa mga bata. Hi, Ate Cecil. Hi daw lang, because Brad Mark. Okay? So, God bless everyone. And I pray and I declare that today is gonna be a victorious day sa matag usakan nato and fruitful day, mabungahong adlaw na natong tanan. I pray nga tanang buhat sa inyong kamot, inyong mga lakang giyahan sa Ginoo igsoon. Dalhon mo sa kadaugan ug kalampusan. Amen. So see you next time. Makabakante ko live tada yun. Way problema na. Basta dili ko ka live igsoon, meaning busy ko. Okay? So, again, that's all for this morning. Grabe ang pulong sa Ginoo. Himaya sa Ginoo. Igsoong Ami, Amor. Okay, God bless you more, sister. Padayon ta, paggamit sa Ginoo. Nara ko nagampo nimo. Okay? So, mga brad na ko dia, again, advance happy 51st anniversary, no? Okay? Unya, sa kung mga higala, dia, mga followers nito nga nasa line, kanasuran, amping sad kanunay namo sa kong prayer, ang Diyos magapanalangin sa tanan ninyong pagabuhaton. So, again, see you next time mga igsoon. As always, ang kabilin kaninyo, ampo lang kanunay uban sa pag-amping. Abante ta mga igsoon. Para sa kay mayan sa Ginoo. Keep safe everyone. To God be all the glory.